mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang ginulabing hingpit, daiguntang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, ulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, gisaulog karon sa simbahan ang pista ni San Bernardo, abad o doktor sa simbahan, or Saint Bernard, Abbot and Doctor of the Church. Natao ni siya sa mga tuig mga 1090, niya namatay po siya sa 1153. So mga 63 years old lang ni siya. Apan grabe kaayo ang kasantos ngayang nakabot o ang nahatag niya nga pagpatinaw sa atong pagtuo, pinaagi sa iyang mga sinulat nga mga explanations, theological explanations sa atong simbahan, atong pagtuo. Uban kaniya atong iampo nga malampuson kining atong pagpakigbugno aning pandemic nga mahingpit na gidunta ang pagkaalim sa maong sakit sa kalibutan. Ato sang padayong iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagtabang nato karon sa atong mga proyekto, labi na gid ning proyekto sa atong Archdiocese, ang pagtukod sa Kapilinha di Fatima. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, mihimo ikaw kang San Bernardo nga abad nga nagdilaab sa gugma alang sa imong balay ug maghayag siya ug mapuno sa kadasig dinhi sa imong simbahan. Itugot nga pinaagi sa iyang pangama kami magmainiton sa mauusab nga espiritu ug magalakaw kanunay nga mga anak sa kahayag. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang sinugdan sa basahon ni Ruth. Sa panahon nga ang mga maghuhukom maupay nagmando sa Israel, may gutom ni adtong nasura. Busa o sa kataga Bethlehem, sa Huda, uban sa iyang asawa og duha ka anak nga lalaki, miadto sa nasod sa Moab aron magpagpuyog makadiyot didto. Si Elimelech namatay, ug si Naomi na lamang ang nahabilin uban sa duha niya ka anak nga lalaki. Kining duha na minyog mga babay nga taga Moab. Ang una mao si Orpha ug ang ikaduha mao si Ruth. Tapos sa mga napulo ka tuig nilag pagpuyo didto, namatay usab si Malon ug si Kilion, ug si Naomi na lang ang nahabilin. Nakabalita si Naomi nga gipanalanginan sa Ginoo ang iyang katawhan, pinaagi sa paghatag kanilag maayong ani.
Busa nangandam siya pagbiya sa Moab uban sa iyang mga umagad. Niining tungura, mihilak na usab sila sa makusog. Unya si Orfa mihalok sa iyang ugangan ug nanamilit ug mipauli sa iyang katawhan apan si Ruth wala gayud mobiya kang Naomi. Unya si Naomi miingon kang Ruth, ang imong bilas mipauli na sa iyang katawhan ug sa iyang Dios. Kuyog kaniya. Apan mitubag si Ruth, ayaw ako agdaha pagbiya kanimo, ug ayaw ako pugni sa pagkuyog kanimo. Bisan asa ka paingon mukuyog gayud ako. Bisan asa ka mopuyo, adto usab ako puyo. Ang imong katawhan mahimong akong katawhan, ug ang imong Dios mahimong akong Dios. Ingon ni Ana ang paghibalik ni Naomi gikan sa Moab uban sa iyang umagad nga si Ruth nga taga Moab. Miabot sila sa Bethlehem sa pagsugod sa ting-ani sa Sibada. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Dayga ang Ginoo kalag ko, dayga ang Ginoo kalag ko, bulahan siya kan sang hinabang, mao ang Dios ni Jacob, kan sang kalauman anaa sa Ginoo nga iyang Dios, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa tanan nga anaa kanila. Dayga ang Ginoo kalag ko, nagmatinumanon hangtod sa kahangturan, nagamping sa katarong alang sa mga gidaog-daog, nagahatag og pagkaon sa mga gigutom. Ang Ginoo nagapalingkawas sa mga binilanggo. Dayga ang Ginoo kalag ko, ang Ginoo naghatag ug kahayag sa mga buta, ang Ginoo nagapabangon sa mga nahiluka pa, ang Ginoo nahigugma sa matarong, ang Ginoo na nalipod sa mga langyaw. Dayga ang Ginoo kalag ko. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Awitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa gugmang pagdaing. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo.
Sa pagkadungog sa mga Pariseyo nga ang mga Saduseyo gilupig ni Hesus sa katarungan, nagpanon sila sa pagduol kaniya og unya usa kanila nga magtutudlo sa balaod, misulay pagbitik kaniya pinaagig pangutana. Magtutudlo nangutana siya, unsa man ang labing dakong sugo sa balaod? Si Jesus mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong hunahuna. Kini ang labing dako ug ang labing importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una, higugmaa ang imong isig katawo ingon sa imong kaugalingon. Nagsukad ni ining duha kasugo ang tibuok balaod ni Moises ug ang mga pagtulunan sa mga propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining sugua sa Ginoo murag pirmi-pirmi gini natong matimanan kay kabahin man ni sa gugma. Pero pirmi sa ni natong dili sundon. Kinsa man ninyo dinhi ang naka-perfect gid aning maong sugo tas ang kamot. Duko-duko lang ana niya. Mao ni hinungdan nga galisod sa tas atong kinabuhi karon kay ngano man matud pa ni Kristo nagsukad ni ining duha ka sugo or usara man gid ni nagkuan lang nagpartner lang bagitaw tog twofold commandment. Nagsukad ni ining maong sugo ang tanang balaod ni Moises ug sa mga propeta. Hangtod na karon apil na ning ato mga balaod dinhi sa atong kuan kaning ato balaod ba dinhi sa yuta ba manita na ng traffic rule traffic rule ingon man diring Ginoo higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon di ba nya higugmaa ang Ginoo sa tibuok mong hunahuna sa tibuok mong sa to kasing-kasing sa tibuok mong kusog sa tibuok mong kalag traffic rule pag abot nimo sa iskina why kuan, why pulis. Pero stop, nya hawan king karsada. Saan? Mulahos? Dili. Ikaw, abitay gatanaw, lahos. Kay, buang ko diri, wa man ni tao, lahos. Kanang no parking ba? Imong parkingan. Ingka hasos, maglisod ani akong silingan. Maglisod ani ang ubang mga kanaganing motorista kay ni parking naman kus karsada nga no parking man labi na jud gamay-gamay ang karsada nya maghunahuna man kas imong silingan sahi ra ba sagog ikay maglisod og lusot no o di ka mo parking diha nyawa na nyo buhata o kanang kural ana tan-aw nimo galisod imong silingan og agi. Inya ikaw nahigugma kaniya sama sa imong kaugalingon. Imo ding itugot nga maglisod siya agi. Tungod lang gid anang imong kural, tungod lang gid anang imong tanom, di gid nimo nakuhaon aron mo dako-dako. Dili imong kuhaon kay ngano man sama gud sa imong kaugalingon. Maghunahuna gyud ka sa katilingban. Mao ni siya karon ang kinaiya sa COVID. Ang COVID nagtudlo nato sigurua imong kaugalingon. Sigurua gyud mo na i-quarantine kag nana kay COVID. Ikaw na lang usa haron di ka mahitipon sa imong kaning kuan, imong katilingban. Mao ni ron ang COVID. Yawan on gining batasana. Kana bang isiparate ka ba? Kanang ikaw-ikaw ra gyud ba? Ana, may lang gani kay ang atong respond. Ang respond na to ba? Kuan, katilingbanon. Kay pandemic man siya.
nirispan punta na asay nirisgo ang ato mga frontliners. Pero nasubo lang sa ko itong uban in taon na itong frontliners nga ning-ingon nga mag-strike me. Kaya wa mi tagaig saktong sa titawagan to nila. Allowance ba to? Unfair ni. Kami pa'y gahago dire. Mura man sagsakto hinoon. Pero og imong unahon-naon, siya nang kag-mo-strike silang tanan. Usa ka semana lang di sila mo duty, pila ka bukpatay ka, kawa na maatiman sa oxygen. Ana bang ang pag hunahuna sa katilingban sama sa imong kaugalingon, risgo na. Risgo. Mao na ang gibuhat ni Ruth diri sa unang pagbasa. Kinsa ninyo dinhi nga mabiyuda nga adto mo puyo siyang ugangan. Taas ang kamot. Nya ang imo pag yung ugangan, di pag mo kadugo. Kay Moabites man to si Ruth. Di man to siya Israelite. Kontra man ang Moabites ug ang Israel. Pero natimingan lang nga naminyo ditong anak ni Noemi kani bakwit man sila. Nabiyuda si Ruth. Namatay ang anak ni Noemi. Siya na lang ugangan na lang og umagad. Motong ningon out of delikadisa ningon in taon ang sa tawagan ni ugangan na ang imong bilas kay duham to kabukyang anak laki nakaasawa sa duha ka didto niya ang duha sad ka laki ambot nganong namatay to gihiluan ambot unsa ka to nagdungan man sad kamatay hinoon napuo ra man ka tuig niwa say mga anak way mga anak ba mo to nga ningon si Naomi nga ato na mo to imong bilas ni uli naman to siyang katawhan siyang tribe ikaw uli sad kini amang kay tribe dinhi nakadungog mo tubag ni Ruth awa mo kadungog sige atong basahog usab kay masig tuo mo ako ray gamugna-mugna ani ingon ningon diri si Ruth nga naman to di man din maode naring ingon siya diri apan mitubag si Ruth ayaw ako agdaha pagbiya kanimo ug ayaw ako pugni sa pagkuyog kanimo bisan asa ka paingon mukuyog gayod ako bisag asa ka mo puyo adto usab ako puyo ang imong katawhan mahimong akong katawhan ug ang imong Dios mahimong akong Dios. Unsa man ning pagkatubaga? Kasabot mo ani? Wa mo kasabot? Nga ang gihigugma day ni Ruth dili ra ang iyang bana. Giapil niya gihigugma ang gihigugma sa iyang bana. Karon ra ba daghan kayong mga mga in-laws nga wa na magtigdanay. No. Kaya ang imong gihigugma kana ra yung imong gipangasawa or kanang imong gipamana. Nya kanang igsuon nga adik anang imong bana, kanang naang igsuon nga kusog ay manglibak nimo, kanang imong sa tawag na bayaw nga kusog ay mudaot nimo, imo nang kontrahon. Kanang imong ugangan nga kusog ay muyaw-yaw, musaway pa nimo, imo dayong kontrahon. Una nga na magpa-counseling bitaw nako, pader nabugatan gyud ko aning inahan sa kong bana, mao man nimo guba sa among relasyon. Pader nako di man na magguba basta imong higugmaon sa grabe sa kay batasan pader. Oy, ako naman hinoy sigihag atake nako, mao lagi na. Higugmaa lagi. Ana, sabi sa daog-daogon ako. Anak, higugmaa gyud. Ana. Pagpakamatay anang ugangana. Ngano man? Gihigugma ko na sa imong bana. Di ba? Nya kamo, nahigugma mo sa Ginoo. Kusga. Kusga pag yun. Kana. Nya nahigugma mo sa gihigugma sa Ginoo. Kana mga adik, gihigugma mo na sa Ginoo, nahigugma mo. Kana mga binilanggo, iya mo nang gihigugma, nahigugma mo. Oh, kanang mga way balay, gihigugma mo na sa Ginoo. Gihigugma na ninyo. Inyo nang pasudlon sa inyong balay. Inyo nang papuyon. Kanang mga kawatan, gihigugma mo na sa Ginoo.
Kana mga tulisan, gihigugma mo nas Ginoo. Inyo na pasudlos niyong balay. Kana mga kriminal, gihigugma mo nas Ginoo. Katuganing kriminal nga nalansang sa krus uban niya, gidamgay niya sa paraiso. Anya ka mo, inyong pasudlon sa inyong balay, ang katong nagpatay sa imong bana. Hotdon mo. Pero, di man na question, mo lagi na, risgo ba? Risgo. Ang pagtuman anig, di ta ka maong mo risgo, kani manggugma, it is the greatest risk in our lives. If you say, I love you, patay ka diya. Risgo gina. Oh. Ingna ko na imong tupad, be. Ingna yung tupad. Ingna, morisgo ko para nimo. Sige, ingna. Ingna, morisgo ko para nimo. Aw na, masulbad ning COVID, kung daghan nato morisgo, pasabot, musugod bag higugma ba? Nga di na ang atong kaugalingon mo'y atong higugmaon. Ana, mo na nga kung tanaw nimo naglisod imong silingan tungod sa imong gibuhat nga agianan nga way klaro, ninduta ang agianan aron di siya maglisod siya. Pastan padir ako sa imo gasto ana, hurot man sang akong kwarta, risgo lagi. Ngana, kung ang pari tanaw niya naglisod ang iyang mga parisyoner, ang tanang kolekta ihatag na niya dito. Pero binlan sa jutay, kamay lang. Pero ihatag. Ihatag ko tanan. Ana, risgo sa napader. Risgo. Pasabot, ang nahigugma di ay andam malimot sa iyang mga priorities o sa iyang mga securities. Nya anha diha mahimotang very secured, very contented. Tanawan ng mga tao like ni San Bernardo Abot. Kung biyan ni sila, dato biyan ni sila, pero highly religious lang. Ni risgo siyag biya aron musud anang naang monasteryo nga arang-arang ning amo mga pari kaming mga diocesan gitawag mamig secular kay mo inboard mami og ingon ana ninyo ani kadto sila adto to monasteryo abi ba anto mingaw gistanan og biyaan yang kalibutan pero kay gitawag man siya sa pagtabang sa mga tao kay napanahon man tos nagkabuak-buak mga atong simbahan, kadaghan man atong simbahan nagkabuak-buak ning abot man gani inig tulo ka Santo Papa atong simbahan, apil gani ni San Vicente Ferrer atong panahona nga natulo ka buk Santo Papa, gitawag nag sisem kanabang pagkabahin-bahin. Pulos Katoliko pero nag-away. Inana, siya mo ini risgo og kuan, suroy sa tanang mga simbahan nga maabot sa iyang kapasidad. Nagsuwat sa gigamit niya iyang tanang utok, ang iyang kapasidad sa pag-analyze aning atong doktrina, aron lang malinawon ang nagkagubot nga katilingban. Kanindot no mo na kinaiyas ato mga political leaders o church leaders karon dinis Pilipinas lang. Kanabang muhunong na taaning pagsigig dinautay, muhunong na taaning pagsigig bitag kanabitang partido gyud nga kontrapartido ang atong ihingaan dayon. Ina lang ko-partido. Ko-candidate. Dili kontra-partido. Sa ato palang pagdagan ang pagdagan pa lang nila sa politika, kontra na. Mo nang inighumas eleksyon, kontra lang yapon. Ang napildi o kay kontra-partido guna nako. Hangtod na lang noon ang banag asawa nga lain-lain og partidong gilabanan nahimo sang kontrapartido. Hastang mga pari nga lain-lain sa gilabanan kontrapartido na sad sa iyang isig ka pari. Hastang nagdungan og simba kay kontrapartido kontra na sad bisag naghiusa dinhi simbahan. Ang gatudloan ni kaning ato mga leaders naginganlan lag kontrapartido, usbon tanan ang word nga kontra. Sa may ilis ana, daghan man gid mo dinhing mga LGU. La ilisi na ninyo. Ayaw na nang kontra ha. Kita ra say mudag nasod unya ga kontrahay. Matud para ba ni Kristo ang ang usa ka
panimalay nga nag-unay away, dili mo tunhay, malusno na. Ang usa ka gingharian nga nag-unay away, malusno sad na. Ang usa ka nasod nga mag-unay away, lusno gyapon. Hala di na nato gabitong kontra, higugmaay na. Moingon na si, di lang ta mo mention kung saan ka og asa ka mopuyo adto ko puyo. Ana ba no? Og unsay imong partido, akong partido. Ang imong sa to? Og asa ka ilubong, adto ko ilubong. Nindot inana no? Nya magkuyog na sila pag pangumpanya ba? Ako, usasad ko mo kandidato pagkaingon ani, kining akong kuyog, ako maning panyero, or ako ning kumpare, dagan man pud ni siya, pras nako, kamo na lang mag-igog kisay plion na mo. Basta ako, sinsiro yung kumualagad ninyo, o mudaog sa niya kumpare, inyong pilion, amo tabang mampugwani, niya mo sa tuyang isulti. Magkagubutan. Dili, oy. Ako di amang ko yuta diring dako-dako kani akong kumpare na aman ni mga 70 hectares nga yuta kaning ako gamay-gamay ra ni mga 20 hectares ra man ni og kami mo'y mudaog og ako say mo og ako'y mudaog i-offer ko ning akong 20 hectares para puy-an ang mga way balay dinhi sa ato kanang nag-squatter akong hatagan diri giyuta nya ipatikad ko ni ambotis pare og iya ba kay ipatikad ni sa abdi tingali ko pilde pero wa sila mag-away, di ba? Kanindot ana no? Awa mo nindot Kanusa ka na mahitabo no? Kondo na natay gugma. Munang gugma ra jud gikinahanglan. Muna the greatest commandment is love. Because only love can fulfill all laws. Kanilang atong balaod nga national sana kana ganing kana tong constitution bas Pilipinas ba unsa man na atong preamble di ka no be i-recite ko na yung preamble the sovereign Filipino people sovereign kasabot mo anang pong sovereign i-research na ninyo nganong giuna man ang word nga sovereign Filipino people we the sovereign Filipino people. Kisa man ninyo din yung walking dictionary. Unsa ng sovereign? Kagawasan. Ambot lang ninyo ako kay bawa na yung sanang sovereign. Nagkahugpong ligon nga pagkahugpong nga katawhan. Tanawag kung sa mentality na to. Ligon tang nagkahugpong. Nga na ay kaugalingnan. Waoy, atong gitugutan ang atong hunahuna nga magsiging ingon, muabrod ko. Kay tuag dito ang paglaom sa abroad. Tuas laing nasod ang paglaom. Lahi kay tas ubang mga nasod like Japan, kanang nang uban. Galisod sila anang hunahuna. Awa sila ana. Grabe kay anhi ko magpakamatay. Ako ning nasod, amo ning nasod, pakamatyan ko ni. Anhi nako ibuhos ang akong abilidad, ang akong tanang kapasidad, aning nasura. Ana, dili kay magsingin, trabaho yung kuanyo ko, kani stepping stone ra ni nako, abroad gyud ko. Ana, gitawag na siya og colonial mentality. Kana bang na-colonize ang atong utok ba nga nag-discriminate na tas atong nasod nga di ta mabuhi din. Sakit kay palandongon kanang nabatay mo nako, ada pader ug anhi tas atong nasod di ta mabuhi, patay ta. Hastang luuya. Usa ka sovereign Filipino moingon patay ta anhi taning nasura. Si Naomi o si Ruth lahi. Wa siya kahibawog unsa tong nasod ni Naomi. Asa ka padong kuyog ko nimo. Kinsay imong katawhan, akong katawhan. Kinsay imong Dios, akong Dios. Asa ka mamatay, adto ko mamatay. Muna si Ruth, usa sa mga kanang ancestors ni Jesus. Ang iyang usas iyang mga anak maoy nahimong ancestor ni Jesus. Ninggawas si Jesus gikan kaniya nga foreigner. Di ba? Basahan ninyo Mateo chapter 1 ko kay baw.
Kana bang genealogy of Jesus? Gimension is Ruth, oy. Gimension. Foreigner. Gimension. Wala. Nindog tayo. Mga igsoon, si Jesucristo mao ang atong maayong magbalantay. Siya andam kanunay sa pag-alima kanato. Busa malaumon kitang muingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa mga pangulo sa atong santos nga simbahan, nga magmatinud-anon silang musangyaw mga pagtulunan ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang kanila nga nag-alagad kanato sa katungdanang publiko, nga mag-alagad sila diha sa katarong, kaangayan ug sa gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuso ng tanang mga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuog paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangamaog pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa atong mga igsuong mihalina nga mga makatagamtam na nila ang kalipay nga walay katapusan sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Wamahan patalinghugi ang among pagampo nga among gituboy dihas gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo ihalad ko karon o Ginoo, ug naglaom ako kini makapahimot kanimo. Diutay lang kining ihalad ko karon apan kinasing ka asin. Nawata kining akong gihalad Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong gipatikan. Diutay lang kining gihalad ko karon apan kinasing kasin. Diutay lang kining gihalad ko karon apan kinasing kasin. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami sa sakramento sa panaghiusa ug panagdait nganha sa imong kahalangdon. Kami nga naghandom kang San Bernardo nga abad
nga dungganan sa pulong ug sa buhat, maningkamot unta gayod alang sa kahiusa sa imong simbahan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Bernardo. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos niyang kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos Diyos sa kagahuman, puno ang langit o giyuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ining ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon, lakip na sadtong wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Bernardo ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon,
pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo gana sa mga langit, pagdaigon ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanunan mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo
Amen. Way sama ang gugma sa Diyos salang kanimo, kinabuhig iulan aron ka maluwas, kalapasan kadautan sa taong ipapas, pasay lugugma ihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma, kinabuhi tanawa ang Diyos pamatiya, kanunay maghari siya. Hinaut Ginoo imong pamatiyo. Magampo kita. Ang kalanon nga among gikalawat Ginoo niining pagsaulog sa piyesta ni San Bernardo, magpadayon unta sa imong buhat sa pagluwas kanamo, dinasig sa iyang mga panigingnan ug tinudluan sa iyang mga pagtulunan, madani unta kami sa paghigugma sa imong pulong nga nagpakatao, nga mao si Jesucristo nga among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod usanta nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kahiusa, divine unity. Nya mahitabo ra ni kung ato yung praktison ang gugma sigon sa sugo ni Kristo. So update sa atong Mother Mary's Healing and Deliverance slots, ang nahalin as of yesterday ning abot na og 1,963 slots. Pakpak sa Ginoo. Murag di ni mahurot siguro ang nahibilin 27,537 slots pa. May na lang na. Nag-anam, nag-us-us. Ugmaan na, 26 na lang na. September 8, basig 8 na lang mahibilin. Ditaw, padayon ta sa pagsuporta nining proyekto alang sa Center sa Our Lady of Fatima nga atong maadtuan nga replika gyud sa didto sa Kapilinha sa Cuba de area sa Portugal. O kining tanang mga ngan nga ning donate mo na mudasig jud ko ninyo, mo donate gani mo, tagaigid mig pangalan ninyo, name, kay importante kayo ang pangalan kay ato ng tingbon pagpadala ngadto sa Portugal aron i-appeal na didto sa ilang special masses sa atong sa tibuok kalibutan, para sa tibuok kalibutan. So nag-record ta dinhi sa atong parokya sa atong mga ngan nga nadawat sa mga donations. So mas maayo kamong gustong mo donate, pinaagi dinhi sa atong parokya online o territorial parishioners, dinhi lang usa gyud i-donate, pinaagi nako anas padala anas atong bank accounts for proper monitoring. Katusang ilang na-solicit ni Monsignor Ruben, Father Lindon, nila ni Rinald, Brother Rinald, sila say mag-monitor ato sa ilang mga ngan. Sila say mo remit. Kita din kita lang say mo monitor sa mga ngan. Magkaabot raman nya ihatag dayon ngadto sa Portugal. Usa ni kanindot nga kahigayunan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Tayo'y may katungkulan at panahon